Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Silbing, ilabi na gus idana in town. Nga wag isa nga ilang gidakop o gipapreso. Maulagay. Labing siguro si Leslie mo nagkaingon ng tanan. Kana, silbing, murag hustog yung kabay Pauls. Mauginay akong pagduda. Maulagay. Mayadlaw raw niya na sila. Silang gwaron eh. Magbasol sila ining ilang gimo na to. Diyos ko, in town, ginoo ko. Anong nahitabo man in town ni Nato Puldo? Maulagay. Ilang lang niya, ma. Ayaw sige sabaw din. Kabutihan mo na, lumila ka. Muna mo ka namatan noon. May mga matasang mga tao nagpapriso ninyo. Kinahanglan pagkauson mo din ni Puldo. Maulagay. Ilang ka niya dyan, ha? Istorya lang kaya paghilat mo na bidam mo kagbata may botay. Gibigaw na kay ko ninyo ay Puldo. Og niida na in town. Kano sa aman taon mo makagawas din ni, oy. Maulagay. Sige, Di kalagaw kayo na natin. sa mga bugado ni Sir Nelson. O, basin og sa sunod semana makagawas namin tanan din ay. Uy, sunod semana pa di ay. Maulagay, basin ba? Pero wapa man ibaway kung sunod semana na bagyan. Ay, kung mauna, mas may pagpisuho na lang sa kunilang apel. Ay, no daw. Pagluto inununan, unya dati mo din ay. Pero pagklaro, Puldo ba, ako nahadlok na naman kumupuyo sa ato nga ako rang usa. Ay, mas mayong hangyoon na lang na ako siping nga nilang ko ba ninyo. Maulagay, ba? Di lagi na mahimo. Ay, Ay, ngano bang dili man? kita mga tarungan pa. Ngano lagi? Wa man kay buot. Di mo Wala mo. aboy buot naman. Pagtarong kay storya. labot. Wa kay labot. Kami naman na, wa na tungnan. Buot ka bitaw ron. Mulagay. Si Idana in town, asa man siya gibutang. Mulagay. Ito aspika silda. Tipon sa mga babae. Pastilan ka looy in town ninyo, oy. Kinahanglan buhian, agad mo nila Puldo. Ay, mulagay. Magkuhan pagpaabot lang. Kay buhian naman din eh. Papa, Nelson, unsa makining mga balita nga akong nadungog. Nganong misangpot pa man og ngin-ini nga padong na kumubiyas kalibutan. pa. Kunon sa manang imong nadungog. Di na mo ikinitibuk ang kamatuoran pa. Unsa ka tinuod nga lider sa mga kulto kana si Idana. Di na tinuod pa. Usa ka nakapagtumo-tumo sa taong inosente. Ug way gibuhat nga dautan. Pero, kinahanglan pa ba nga dunay makalas nga kinabuhi tungod lang sa imong gilabanan? Pa, wala nimo masabti ang nahitabo. Sayon rang sabton ang mga panghitabo ni Luzon. Kung dautan man ka ng babayhana, likay ka na siya. Pero, pa, Nenay ko gusto og daghan pang mga argumento. Dili ko gusto nga maangin ka pa niya ng mga isyuha, Nilson. Nahibaw kong mitabang ka aron makalingkawa siya sa iyang mga sahag nga nahimo.
May tulubagon siya sa balaod. Busa, likay siya. Utang buot in town. Inosente si Idana. Ayaw pagtuos mga sulti nga imong nadungog. Doon kay dili nga na tinuod. Si Idana usa ka babae nga halangdon. Ug ang iyang tuyo, maurang pagtabang sa mga taong kabus. Nga wa gyud intayo ikagasto pagpa-hospital. Dako ka ng binuang, Nelson. Papa, Kinahanglan nga maminaw ka na ko, Nelson. Ayaw kong supaka. Ang imong igsuon nga si Leslie, nasayod na sa tanan sa mudos niya ng mga tawhana. oh, Paglikay, nga dili ka maangin sa kadaot. pero pa, Gusto na. Dili ko gusto nga maglantugi pata ni Ana. Paminawa si Leslie o siya mo'y sunda. Dili ko gusto nga mahimo na sadna ninyong away tungod lang sa usa ka babae nga way labot sa tong pamilya. Busa, sunda ko, Nelson. Alaot ka, Nelson. Alaot ka tungod kay tuwa kami laban sa babae nga tinunglo sa ilang dapit. Tapangan mo gano'n niya nga makagawas yun sila si Dana. O, tan-aon ta. Tan-aon tag-asa kutob ang iyang kamayng laki. Nagpalaban biya siya sa inyong mga abogado. Bisag usa pa ka batalyon nga abogado. Bugat ang kaso nga ilagi atubang karon. Og delikado pa nga mabilanggo sila hangtod sa ilang kamatayon. Mao ba? Oh, may noon. Muna'y gusto na kumitabo. Daghan pa kog mga plano nila, Ronnie. Mayong tagmatinood sa itong akong giingon ni mo nga hastas Nelson mapriso sa untag apel. Oh, Di ba? asa mo gudi na paingon ba? Ilabi na nga kuwang kayo siyas diskarte. Siguradong mag-uban silang tanan sa prisuhan. Gusto ko nga madali ng tanan, Les. O kita na unya ang bugtong makapanunod sa tanan yung bahandi, di ba ba? Han, relax. Mauna ni apermis ako una-una. Kanindot ka kung matuman ang tanan na itong gitamgo. Ilabi na nga hapit na rabagyod masikwati ang inyong amahan, ha? Sa dili pa mawa si Papa sa kalibutan. Na ako'y papirmahan niya nga mga dokumento. Nga ron masiguro nato nga kita mo ay makabintaha sa tanan ng negosyo. Buhata na yun ang nasa muna-unahan eh. Aron kita gi makabintaha sa tanan. Bisag unsaon, Han. Nakita na ko nga kita gid unya ang bulahan sa tanang bulahan nga tanan. Bay Poldo, silbing. Unsa man ka tinuod nga. Kita na kunay posibleng makagawas dinis bilangguan. Silbing. Pero si Idana, mauraman kunay magpabilin. Maulagay. Maulagay ko no. Kasi ang magkukunoy gikihan ni Leslie. Silbing. Salbahisa ng babayanan. Nganong gidumtan man nila si Idana. Nga silbing. Wa man siya isa. Maulagay. Sa akong dudagod, tungod yun na ni Rocky nga. Rocky naman, ni Ronnie. Nga nagpatakalan tingalig sulti nga tong Leslie. Di ba nga silbing. Banaw kasawa man na sila. Maulagay. Mom ko no. Pero, nainamdom ka sa akong isulti ni mo, dililan dugay, ha? Maulagi man yan. Nakasunod ko ni mo. Silbing. Silbing. Salbahisa ng Ronnie, no? Abusado na kayo ng tawahan, no? Maulagay. Sobra kabusado. Di pa kawawan pa niya si Dana. Unya karon, naghimo na sa silagdakong iskandalo. Og dagan pang napagan ng taon silang gihimo. Grabe yun. Silbing. Si Idana pa ilang kipakasain ng tanan. Maulagay. Muna'y nakabati diya.
Gusto yun na ang ilang gingon nga di pata sa balawd. Mao! Unsaon man ka nato ana nila, no? Silbing. Nagsalig bago na silang dato. Maulagay. Gusto yun ka ba? Tungod sa ilang kadunahan, ilang gabusuhan ang ilang gaom. Gilang. Silbing. May gaba na unya nga muabot ng ilang gihimo nato. Maulagay. Wag yung kumahimutan ni Baturning. Kita man sigurong tanan, oy. Silbing. Wa man kita mahimuot ng hitabo, oy. Diba nga ko bang yun na karon ba nga? Untas idana, ilang buwian. Mao. Silbing. Sa ako ra bang nalunggan, bay? Pasakaan ko nila og kasong kriminal. Maulagay. Pero unsa man sa kang kasuwa be, ha? Nga wa may krimen nga gimo si Dana. Mao. Bisag gamay na lang, wag yung ko'y nakitang rason nga ilang tumutumuan si Dana. Ay, silbing. Pastilan na lang yun. Igo na kita sa laom nga pagpanghupaw, inibay. Maulagay. Kinahanglan nga, tabangan, doon ni si Nelson, yun ang tabangan si Dana. Di ko makatugot nga, ingnon lang nila pagpakasayo ng mga tao? Ha? Nga naghimog tinaraw? Mao! Silbing. Ning ilang gibuhat, bay. Usag yung kusmuri building eh. Silbing. Di yung kumusugot. Nga di labuhian si Dana. Silbing. Makig-away yung ko nila. Sir. Magulanon lagi kita ron. Huwag ko pagkasabot sa kong gibati, Badong. Tungod kay si Papa. Tuwas mo tuwas tanang gisulti ni Leslie. Bungot iro. Unsa? Nadot lang siya sa mga bakat ni Leslie. Huwag ko may muot. Pero hinoon, huwag ko kawada is paglaong, Badong. Dili ko mahunong sa pagpasabuti, Papa. Niyagihapon sa kong huna-huna nga matambalan siya pinaagis tampal ni Idana. Hain kay Mayo, sir. Kung sekreto na lang nimong paimnon si Sir Piping. Murag lisod na buhaton, Badong. Bungot iro. Nga nung lisod man nga. Lipat-lipaton naman ni mo, sir. Murag di ko uyo niya ng ingon anak, Badong. Nga ato siyang lipaton. Mas maayo gyud nga luag sa iyang kabubuton nga dawaton niya ang maong tambal. Paskang daghan ang problema. Kung motuo lang sa papanako o muinom siya sa maong tambal, dako gyud nga akong pagsalig o pagtuo nga mamaayo ra gyud siya. Mao lagi. Mamaayo magyud ba? Sigurado kay kuana ay. Kung mahitabo na, Badong, labing siguro nga makagawas ra sa abdayon si Idana. Purbida. Looy na kay kong Idana. Kay sila magpabilis presuhan. Ang uban, makagawas man ugma. Kuan, kuyugi niya ko, Badong. Atong doaon si Idana. Anytime, sir. Anytime. Ingna lang ko. Kung doon din nato siya. Ugma, makagawas na sila si Spoldo og Turning. Pero ikaw, usabay pong sa mga abogado ni Sir Nelson. Wa pa ko may bawti ha. Wa pa'y kasiguruan kung magkagawas pa dayon ko din eh. Salbahis kayo nagpapriso, di mo? Labi na gid kadto sila sa Leslie Groni. Sila magiging ini ba? Sagdilan tiya, naa may Ginoo. Nahibaw ko nga dili ta niya pasagdan. Naluoy gid kaayo ko nimo Idana. Nahibaw ang tanan nga wag gyud kay bisag gamay nga siya. Bisag kinsa pa'y pasultihon. Salamat kaayo ninyo ni Tiyo, tiya. Kay wag gyud ko ninyo pasagdi. Sa akong mga kasakit, gikan sa akong pagkabata hangtod karon. Naagid mo uban ako kanunay. Dili ka gyud na mo pasagdan Idana. Kay panaad na namo di puldo sa imong mga ginikanan kadi adto. Salamat gid kaayo.
unsaon ka nako pagbayad ang inyong kaayo nga gipakita nako. Yung paghuna-huna, ana. Pinangga kaayo ka na mo. Pero sagdi lang. Mituo ko nga dili ra ka magdugay dinhi. Makagawas siya niya dayon ka. Yan ay bara. Agay bisita. Salamat, Card. Dana, Uy, tiya, niya sila si Ronnie ug si Leslie. ginoo ko. Anong gipasod man na nilang mga impaktong-impakta? Tiya, maayo siguro nga, mulakaw na lang ka. Ako rin balang mo atubang nila. Wa ko mahadlok niya. Wa ko mahadlok nilang duha. Ha, mas maayo hinoon nga niya sila karon kay ako mismo may mga saba nila. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!